Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Eileen Bathang. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo og Dudong, 28 anyos, minyo ug may usa ka anak. Taga Panabo City, Davao del Norte. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati sa lawas. Nga wa gyud ko makasabot. Kay sige na lang ko nga maglipong-lipong. Nagpadoktor na ko, apan wa magyapoy alibyo. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang 23 anyos pa ko. Ingon ni ini ang mga panghitabo. Alas 3 na gid kadlawon. Sakto na ro nga igikan pa dong sa trabaho. Dong, uy, mugikan ka na ba? O ma, adto na ko kay alas 3 na. Pastilan yun ang trabaho ni Mos Agriculture. Uy, pagkasayo ba ni mong mugikan in town? Tunog pa kaayo kay kaadlawon pa man. Layo-layo ba ya ma? Mga kinahanglan gid nga mo sayo? Nala, sige. Pag ayo-ayo, ha? Di magpakusog og padagan na ng imong motor. Hinay lang. O ma, sige ma, ari na ko. Katugnaw sa hangin nga musugat na ako samtang nagsakay ko ng motor. Nangurog na ko sa katugnaw. Layo para bagin ang akong trabaho, anda. Antuson na nila ako. Si Choy ka? Tuwan na ba ka sa trabahoan? Tugnaw mo lang. Nagfag masagani sa akong yagian ganina. Lagi, Choy sa? Tugnawa lagi. Bisan og nag-jacket ko, muto pala magyapon katugnaw. Time para good. Unya ban. Asa man taman udto ni ron? Aw, asa pa di sa atong paboritong kananan? Lami kay rong adobong manok o baboy dito ron. Unya, parisan dahil soft drinks. Ha! Makapanakla kita. Sus, goton na jud ka choy. Tanaw oy. Dungan tagaon. Lami aging adobo din ni, uy. Lagtub ka. Gusto kang sabaw? Yan ang init ba aron mainitan ka? Di ba ati magkakatugnaw ganina? Ay, soft drinks lang, ay. Ha? Soft drinks ang imong isabaw. Gago. Parehasa ng soft drinks o sabaw. Pantula ko madunlan ta. Day, ang amo niya ang soft drinks dire, day. Kay matukan niya mi dire. Di baya na maayong magsikig soft drinks dong, ha? Bugnaw pa kang mugikan sa buntag. Unya, inom pa hinuon ka og bugnaw nga soft drinks sa inyong trabahoan. Unya, kaon pa gid kag mantikaon. Nasamot. Ano sa'yo samot, ma? Kuyaw kayo na ba? Ang mantika gikan sa mantikaon nga imong gikaon, mugahi na sa sod sa imong tiyan kung imna na nimog bugnaw nga soft drinks. Di ka mahilisan, ana. Unsa, ma? Recorded by X Thunder Gaming. Kini laging bata-bata pata. Di pa kita mutuo sa sulti sa mga katigwangan. Ang unsa may lami, mo ginay atong kanon. Kay pagkalami na malang yun nga buinom og soft drinks, human mo kaon og mantikaon. Mo na sige ginako nga kaunon sa trabahoan. Hangtod nga milabay ang mga katuigan. Na-assign mi sa akong amigo nga si Choy sa Kapatagan, Digos City, nga dapit na sa Mount Apo. Misamot kabugnaw ang maong lugar. Unya, naunsam na yung lugar ha, Choy, eh. Bisan og tong dako. Taas ang adlaw, tugnaw ra maghapon kay dinhi. Gabihan ning napitaw, eh. Mao jud kuno ni ang klima dinhi choy. Mura kuno bagyo. Anya, asa man tayo ni mga urong pamahaw?
Na ako rin lamang balbakuhan din eh. Adto ta dito. Lamias tong kaon, uy. Kapanugab kita kahat. Human mo yung soft drink, choy. Lam ito lang ilang balbakwa din, no? Ani na unya ta pero may magkaanan din ni Choy. Ni anagin mi sa among boarding house ni Choy. Makapahuay na gid mi. Oh. Di man deron akong cellphone di ay. Choy! Imo ron? Tubaga! Ah. Hello? Mag-ilis ako aron nga makapahuay na ko. Unsa? Choy? Unsa na tabo? Choy, mayo gani kini sugod si Sir Gary sa atong papananghid diya. Nga kuyog ang maulro nako. Ang angog pasagdan taga nga mag-drive sa imong motor nga napagkas kaguol kay i-admit sa ospital ang imong mama. Paunsa pa lang kasdan? Hey, dawa sa diri oy. Bugnaw kay hangin nga muhapak sa kong lawas, choy. Mura man og muot ang akong dughan sa katugnaw. Ha? Pag sure ba? Uli kong drive eh. Munong sa tadyabi kay hapit sa tindahan kay murag maglisod magkus pag ginawa. Amsa? Naningkamot baya gid unta ko nga antuson ang akong gibati aron nga mahatod nako ang akong amigo kay i-admit lagi ang iyang mama sa ospital. Pero ang nahitabo, gi-admit sab ko sa akong amigo sa ospital kay nakuyapan man ko sa tindahan. Bisan ila pa ko nga gitabang o gipainom og initubig o gihaplasan. Nanggahi hinuon ko og miungot ang akong baba. Og ang finding sa doktor kay heartburn. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, hilig ko nga mukaon og mga mantikaon sama sa pinirito nga manok, adobong baboy ug uban pa. Dili ba di maayo nga parisan ni ubog ng soft drinks para pahili sa gikaon? Ikaduhang pangutana, sa pagkaatake nako samtang nagdrive ko sa akong motor, tungod pa to sa akong gipangkaon nga mantikaon, miungot ang akong baabaad to. O tungod ra ba to sa katugnaw? Ikatulo pangutana, gikan na ba mi adto nga mikaon og balbakuwa? Ingon sa akong amigo nga musibo kuno ang baka kun mabugnawan. Tinuod ba? Mao nga giatake ko. Ikaupat nga pangutana, wa kaha nga gipanhutan lang ko adto kay tugnaw ang hangin nga musugat nako samtang nagdrive ko sa motor? Angay ka ko nga magpamasahe o magpahilot? Ikalimang pangutana, diyang gi-admit ko sa kong amigo, ang finding sa doktor kay heartburn man. May mga tambal nga grisita ang doktor. Apan, wa man gyapon ko maayo? Malipong man gyapon ko hangtod karon. Unsa may akong buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Dodong. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga kong suliran. Aniyan sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka psychiatrist, usa ka medical doctor ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mo kini nga he who does not trust enough will not be trusted. O ikaw nga, manggidudahon ka, paranoid kay ka. Uban po di po musalig ni mo. Muna siya nga, he who does not trust enough will not be trusted. Bahan kasi mo kugalingon nga, di kay ka musalig dayon po, manggidudahon kay ka. They will return the compliment. Ang ato magtatampo ko na lawa si Dodong, 26 years old, taga Cebu. Wow, musta mang mga taga Cebu.
musta naman si may taga siya mga Knight of Columbus da sa Lourdes Pares, no, si Sir Leo Lauron, si Lucy Lauron, na tuwa ba sa Amerika ni si Maring Lucy day. Tony Tabar, Rebecca Tabar, Ernest Intuso, Bernadette Intuso, si Rini Pilaton, o si Huben Esquadra, sa Barangay Saragusa, Sitio Dumag, Matalom, Leyte. No, Leyte. Mga taga-Inupakan, musta naman si Joy, si Joy Roble, Tony Kudira Didasi, o mga Roble family, o mga taga Balili, Pilar Buhol, Trixie Claire Baay, taga Ginhulngan, no, mga kailan ni Sir si Abet Medjer Blanco o si Jaime Siropel diya sa Ginghulngan City. Okay? So, kinang uban, sunod na lang po. Okay? So, ang problema ni Dodong kay sa to murag panuhot, heartburn, mao na siya, no? Ato lang ning hinahinayon kog tubag, no? Unang pangutanan ni Dodong, hilig kog mukaon og mga mantikaon sama sa pritong manok o adobong baboy. Dili ba day maayo nga parisan ni ug bugnang soft drinks para pahilis sa gikaon or gigutom minong kodong ng imong pangutana na lami ba kay binaritong manok ug pwede ra gud pero ayaw lang pug palabi pod nga tambok na lang gid kayo. Gabay lang, sakto-sakto lang. Okay, maor ba na itong kasagaran pong madali-dali nga sudlaaning manok ug baboy, no? Ug medyo gutom kayo, ayaw po pag grabe po pagkaon nga left and right lang po nahungit, no? Yun lang, you chew your food properly para mga di po maglisod ang atong tinai pag-digest sa mga pagkaon nga atong gikaon. Eh, basig magka problema ka o dili siya madali mahilis, no? So, okay naman ang muinom sa kag soft drinks pero in moderation lang, no? Sakto-sakto lang. Kaduhang pangutana, sa pagka-atake nako samtang nag-drive ko sa akong motor, tungod ba to sa akong ipangkaon nga mga matikaon? Ning ungot ang akong baabad to, tungod sab ka to sa katugnaw. Well, these are mga possibilities nga may mahitabo, pero hinaot nga nag-check ka sa imong blood pressure. As we all know, ang atong normal blood pressure is 120/80. O niya, kinanglan nga ang atong body temperature dili mo lapas sa 37 kay febrile na ka or muubos sa 35 maghypothermia na ka. Sumao na ang atong bantayanan. Sakto-sakto lang ang body temperature para sa dili mo malfunction ang atong mga vital organ sa atong lawas, no? Sunod nga concern, gikan ra ba ni adtong taon og balbakuha? Ingon sa akong amigo nga musibo kuno ang baka kon mabugnawan. Tungod ba maong giatake ko? Mo nang advice nga kung kaon kag mga pagkaon na mas maayo lukewarm water ang kanon. O radi kanon ang imnon. Kay kung bugnaw dili siya advisable mo ra gipanis nimo ang imong gastrointestinal tract, lukewarm water kamang sakto-sakto sad nga matuon nimo nga di po kay init pug kayo para nga mahilis ra tong gikaon nimo og dali rather than cold ang imong imnon. Sumo na ako istorya. Sunod nga pangutana, wala kaha ni gipanuhot lang ko adto kay tugnaw ang hangin sa musugat nako samtang nag-drive ko sa motor. Angay kaha kung magpamasahe o magpahilot o kaya ginang mamasahe o pahilot, no? Gani karon gikan ko nagpahilot, no? Depende po sa mo hilot kung kuan ba kanang expert ba, no? So kining panuhot ara po ni mga panuhot, no? Meaning nag-build up ang gas sa imong gastrointestinal tract, mo nang magka-develop kag abdominal problem, no? Mamugnaw ang imong tudlo, ang imong mga kuan sa tiil, unya murag matrap mga hangin diha sa imong tiyan mo na ang kuan. Ang solusyon niya is no kuan ka, mo kaon gani ka smaller lang nga kuan, dili ka dinaghan nya gamay lang nga air ang
Bale, dili ka mo istorya samtang nagkaon ka. Exercise a little na mukuan ka kanang mga pagkaon nga dali mahilis, no? Avoid talking while eating. Ha? Ayaw man sige kag tabi nga tapos nagkaon kay or drinking kay di maayo. Nya lingkod ka kumukaon nya you tulon, you chew your food slowly. Don't drink beverages by using straw. Ha? Ayaw pag-straw kung mainom kag mga soft drinks. Ha? Dito lagi nunggo ikan sa baso. Mga what? So kining gitawag na to na mga panuhot diha gikan mo gani waray-waray nga term ngo suhot meaning ikabuhi or heartburn. Ha? So mao na ang ako ka istorya, no? Sunod nga pangutana, dihang gi-admit ko sa akong amigo dadto nung finding sa doktor is heartburn. Heartburn. May mga tambal nga magresita ang doktor apan wala man gihapon ko mamaayo. Malipong man gihapon ko hangtod ron unsa may akong buhaton. It will take time before ka mamaayo, no? Katong mga resita tambal sa doktor nimo, epektibo to pero akong balikon do not expect that everything will be okay the following morning. It will take time. So, continue lang ato. Kung may heartburn ka ng problema, ayaw pag-inom og proton pump inhibitor nga like omeprazole. Kay lahi man to. Ang imong imnon, kining mo recommend ko Gaviscon syrup. Kung balikon, Gaviscon syrup. Pwede ra gina. Naara na niya, baligya dia sa inyo. Ani ara ka sa Cebu. So, pwede ra gid ni. Okay? So, hinaot kasabot ka sa speaker nimo Dodong dinhi sa Sugbo. Ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Once again ako Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Bathan. Thank you very much. Makanunayon yung pagpaminaw sa mong radio program tapos katag rating din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakareman. Daghang salamat o maayong. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Tagualan ko sa pangan nga Nald, minyo ug may duha ka mga anak. Itago na lasab ang akong address diri sa South nga bahin sa Cebu. Punto medical kini o may pagka-personal ang akong suliran. Kabahin kini sa namatikdan ako sa akong asawa. Gikan maguni siya nga mi-abroad. Apan aron ninyong hisabtan, sugdon ko sa wa pa siya makalarga. Ingon ini ang mga panghitabo. Swerte ang Rosana na Rosana? Katong amiga nimo nga mi-abroad? Oo, good. Ano man? Pagbuwag nila siyang ka-live-in, nilarga sa gawas sa nasod. Nakakita na hinog afam, na minyo. Haya-haya na siyang kinabuhi, Sakay-sakay na magyating tanahan. Mas apiki para ba tuog naong nako? Aw, mo man ay gusto sa mga pariner. Kita bitaw kog kuan kanang vlogger nga babae nga grabe jud ka apikig naong. Pero naminyo nya pinangga kay sa Amerikano Laki sa. Hindutan nila, Sabi ay, naibog ka. Ibog ka nila. Nya ganahan sa kamatos gawas. Da, umato kog gawas pa, may dragi ako mahimo. Kay minyo naman ko. Aw, lagi. Pero, unsa ka kung manarbaho ko sa gawas na? Siya? Nganong moadto pa man siya o gawas? Na, ambot bitang Irene mao Nga may tabaho man unta ko. O siya pod may sideline masad siya sa kuan sa online. Online selling. tingali gila ay lang na siya nga way trabahong klaro. Nya, sa man ako ana ma. Dayon ra ba nagpanluod ra ba kung dili natutugutan? Oh, pasuwaya lang og larga. Mobalik ra man bitaw na og dili maayo ang iyang lakaw didto. Maayo ka ma? Agoy lisura ana Baynalda. Kay nga naman. Unsa oram lang nimo ha? Ang mga mabugnaw nga gabi Oh, Ha?
Saba niya ay, yabag mangga. Hanggaw mangga ba, Eric ay? Aw, tok na bay. Unsao naman lang ang atong panginahanglan anak isip lalaki. Nagduda ka nga mangita og lain? O kaila man ta. Ug nakailagi ko nimo nga love majud kayo nimo si Irene, sukad pa kaniadto. Mao ko na imong gipakaslan. Pero si Irene bay, makaagwanta ka na nga, wa ka. Unsa? Unsa ibuti mo ipasabot ka ba, Eric? Agoy! Bay, kabata pa ba yan ang Irene bay? Mangod ko na natog 5 ka tuig. Ug napay lawas imong asawa nga murag wa maunsay. Agoy. Maibgan ba yun ang mga foreigner dito sa gawas bay? Bay, Eric. Recorded by X Thunder Gaming. Sa pagkatinuod lang, mo sa labi na akong gikabalakan ang gisulti sa akong amigo. Ang bahin sa among pagka magtiayon sa akong asawa. Unsaon naman lang. Og nakalarga gyud ang akong asawa sa gawas. Sa primero, murag madapa na mo og tambal ang among kamingaw. Apan nagkadugay-dugay, nakabantay ko nga maglikay na siya kung mutawag ko og video call. Daghan na siya pasangil. Ug labaw sa tanan, ang gusto niyang magsigi og extend sa iyang kontrata. Kay katarungan niya, aron ko na may makatigom. Tuod man, nakatigom-tigom og nakapausab yun hinoon mi sa akong bahay. Og nakapalit siya mig multicab. Pero, 5 ka tuig sa mi nga nagkabuwag. Hangtod nga miuli siya. Ug unya, Ay, sa katapusan. Nauli na gyud ang tanang bisita. Ay, nangita ko nimo. Naraman di ka din sa tong kwarto eh. siyempre, nangandam. Nangandam sa unsa. Siya ay unsa. Mangutala pag na siya eh. Ay, Dali, Taribi. um, Mingaw na ba kay ko na mo? ay, magpanyo sa ko. Maghapat sa ko eh. Ayun niya na lang na eh. Human sa first round. Ha? Mingaw na kay ko ni mo. Doon tang maligo uman ini. Oh, huy. Kini mo, underwear be. Ay, tata huy. May pahilo na ka magod sa ubos. Wala lagi ko kapanghugas, amaw. Kanito pa kung kaon ining way hugas-hugas. Hala ha? Ay, Ah, baho. tapa. Nga nang may hunong magka. Kimingaw na ko na ni mo. Lain ako baho ini. Ay katawa bay. Ikaw rabi akong gisultihan ini. Kay nagkinahanglan kong ideya sa lain. Kay gruman sa masagud kaha nimo siya nga, wa ka panghugas. Labkaw wa gini bay. Pero sikan raw na mo bay pa. Oh, Nakaligo nami. Pero mauro maghihapon ang baho. O nakabantay ko. Nga, luag na. ha? Uy. Di ba dapat hugot na kay di magukatuig gud mong way kontak, di ba? Kami gani sa akong asawa kon, wa may kontak usak si mana kun muli siya sa ila. Inigbalik niya mura maganig. Mabalik ang iyang pagka-virgin. Mao ba bay? Misalig ko sa kong asawa. Ug wa ko'y pagduda sa iyang love di rin ako. Apan tungod sa kong nabantayan sa iyang pag-uli gikan sa abroad, murag nahugawan na mahinuon ang akong hanahuna. Ang ako mga pangutana, mao kini mosunod. Unang pangutana, 5 mi katuig nga nagkabuwag sa akong asawa, kay nanarbaho siya isip OFW sa laing nasod. Mausa ba di ay ang baho o odor sa kinatawo sa babae kung magkaedad? 40 na siya. Ikadawang pangutana, paggamit sa dako niya, medyo luag na. Di bagod nga tungod sa kadugay na nga wa mi kontak, matod pa sa kong amigo, murag mabalik unta siya sa pagkaberhin. Ikatulo pangutana, dili malikayan nga mahugawan ang akong nahuna,
nga basin may laing lalaki nga gikalambigit ang akong asawa sa laing nasod. Posible ka ha? Ikaupat o katapusan. Unsa may akong buhaton ini niya? Kay nabalakas sad baya ko nga kung tinuod man ang akong pagduda, basin kun matakdan sab ko. Pwede ba na ako siyang ipa-check up? Pero basin og malain sab siya. Unsa may akong buhaton? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Nald. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, ani na sab ako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related nga mga problema kay usam nako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Cosmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga healing begins when forgiveness is chosen. Masayop mga tao, may di masayop na to. So katong mga panghitabo nga dugay na, di na lang to mo na gibutawag og water under the bridge, no? Labay na lang to. Kinsay na dihado, kinsay yamado, magpasensyahay na lamang, ha? Di na tuting kayo og balik kay biskay na ayon na ang sabad, mo bleed na sa balik. Bawag kinabuhi. We learn more to our indifferences, ha? Hindi, maglalis na. Pero nagkahuman, labano god, ha? Lalis na kayo, di batip sa kayo ng yango-yango lang ka pirme. Di man ta magka-cut-on na nagdali ka ng uyon-uyon lang ka, bisag supak sa imong kagustuhan. Ha? Supak ka, di i-voice out nga nung supak ka. Pero nagkahuman, good. Murag tennis game ba? Murag boxing, ha? Lamano yung nagkahuman. Alright? So, ang atong magtatampo karong adlaw si Nald, 55 years old, taga South of Cebu. Asa ka na, di ba ka? Talisay, Glanilla, San Fernando, Naga, Sibunga, Karkar, ngato na sa Dumaguete, Dumaguete, Dalagit, Argao, no? Maayong pagpaminaw diya sa mga taga South of Cebu. Naday ko great, no? Mga taga Kuan na siya, taga Banawa, no? Silingan din nila na atong incumbent president karon sa Cebu Lions Council, no? Cebu President the Cebu Council of Lions Club, no? Si Gigi Oles, no? Mayong hapon ni mo ma'am, ang adlaw og ni Winnie Baltonado, nga taga Tuburan ni siya pero nanapod nanumuyo din sa Banawa, Cebu City. Bago lang ni nag-chat nako si Jess Borja ug ang iyang misis nga permigong maminaw na to nga taga Moabag Pilar Camotes ug ang iyang misis ko no na ako no sa Agsungot, Cebu City. Kumusta naman si Mino Gabisay dang dapita sa Cebu City, no? Da sa bunbun lang inyo men si Maricel Luminding, Precious Me Reasonably, ang nga taga Jukebox Queensland Manorne sila, no? Daruroy magibingat to ni Engineer Rudy Bagares. Og iyang mama ko no nga pirming maminaw gyud sa atong programa dinhi sa DYHP RMN, Mama TC Recafort. Mga Recafort family dia sa Negros Oriental, no? Sa silingan nila ni Nicar Navarro Basiluti diya dapita sa Negros. Og siya Yam taga siya yan sa Buanga del Norte. Musta naman daya si Undo ug si Michelle Go ug labi na gayud kang Ariel Dingdong Pasagdan, na okay, yung mga Nabaskis family diya sa Perilos Karkar, mga taga Janro Construction Supply, no? Si Rolando Libor, Giseline Narbasa, Christy Di Parini, Belinda Albiso, ug si Rowela Kabkaban, no? Basin og taga diha ning sinder na to kay South of Cebu man. So ako lang yung paningkamutan ni imong problema, Nald, nga akong matubag, no? May tungod ni sa iyang asawa, no? Nga 40 ng edad, no? Unang pangutana, 5 na katuig mi nga nagbuwag sa akong asawa. Kay na narbaho siya isip
OFW sa laing nasod. Mausab ba di ay ang baho o odor sa kinatawo sa babae kung magkaedad na og 40? Daghang mga posibilidad nal, no? Kay namatay gitawag og mga vaginal infection, no? Na vaginitis kung tawagon na mo na sa abong kaya. Ang hinungdan ani na ay mga bacterial presence, nga unhygienic practice, unya we will have to rule out mga sexually transmitted problem or diseases, no? Mga fungal infection, so na may tabo na siya possibly, no? So ito ay mga kasagaran ng mga sakit ng mga herpes simplex, mga mga sexually transmitted, syphilis, gonorrhea, wala. I-rule out na nato siya, no? Nya, plus the fact nga ang imong misis is already 40, although ang atong menopausal age, balik-balik na din sa itong programa, is late 40s and early 50s with the main age of 52, posible rin magkausap na sad ang iyang production sa mga hormones like estrogen and progesterone, dili ni gud pareha sa katong mga 20 pa siya o bago pa siyang nadalaga, no? So ang imong pangutan na posible ba akong tubaga na posible, no? Wa ko magingon nga nagduwa og laing team imong asawa dito sa laing nasod, pero posible nga nagka-infection ni siya sa iyang internal sex organ, no? Kaduhang pangutana, paggamit sab nako niya medyo medyo luag na. Di ba gyud natungod kay kadugay na nga wala mi kontak matud sa akong amigo. Murag mabalik unta sa pagka-virgin. Kukakuag daghan na bubog anak, no? Pero magkaedad man god, part of magkaedad mo babae nga medyo di na gyud pareha sa una nga hugot pa og angay. Kung so gitara pa maingon to kumigo medyo bugoy-bugoy nga hugot pag angay bay. Pero kani magong gitara god usahay na hugot na luag og angay. So the same is true with ingon ani nga mga sexual concerns, no? So moingon ko nga kanang baguhan na po tingali ka. Dugay na mamuhay kontak, no? So makachansa magkako ang imong asawa medyo lahi na gyud sa una og nilihukan, no? Makaibalo biyata ng mga ingon ana nga na laing sexual partner. I cannot easily roll this out, no? Pero depende na po sa personality sa imong misis kung dili ba po siya yung dali kayo ma-attract sa lain nga mga sex partners, no? Pero balikon ako, as we grow older, magka-usab na gyud ang atong sexual activities, no? According to Johnson & Johnson, among nibalaan sa klase, namang gyud na stages sa sexual act, no? Primero, na kay appetite. Kinala na kay appetite. Kay kung wa kay appetite, ito, pag lami, no? Kinala na kay ma-excited ka. Hantod mo reach ka og orgasm or climax, balik to the previous resting stage ng resolution. Tumaw na ang cycle, no? So, moingon ko nga, maybe you can use some additional lubricants if you want to enjoy it more, no? Pero di na gyud pareha gyud sa younger age, no? Sunod nga concern, dili malikayan nga mahugawan ang akong unahuna nga basin may laing lalaki nga gigamit ang akong asawa sa laing nasod. Posible kaha? Ingon ako, posible. Pero depende man na sa imong personality sa imong misis. Mailhan man nato ang inunta nilihukan, sinultihan sa usa ka babae nga medyo mahilig muduwa og laing team, no? O naagyog kay trust sa imong asawa bisan pa man og dugay nagkalagyo, wad na lang na si imong unahuna kung wag gyud kay basihan nga mao na ang iyang gibuhat dito sa laing nasod kay mahog ka nagparanoid, no? So what do I mean by paranoid? Meaning magduda ka bisag walay basihan. Pag na kay basihan, na ba kay makitaan dihang sa kaha nga post or whatever nga mo confirm nga na siya ka date dito, that's another imong concern, no? Pero wa gyud na siya siyang trabaho. Siya laing ka date kung mag-off duty siya, inwad anal na si mong unahuna kay ikaw may mag-antos ni anak, ha? Sige gunahuna nga way basihan. Sunod nga concern, unsa may akong buhaton ani niya kay nabala ka sa basiya nga kung tinuod man ang akong pagduda, basin kung matakdan sab ko, pwede ba nako siyang ipa-check up? Pero basin malain sab siya, unsa kay akong buhaton?
pwede kamong duha magpa-check up. Ina lang nga darling, nagkaanam na matong edad, magpa-laboratory check up lang ta. Ayaw lang mo ginong iksiyara. Ay para di po siya ma-offended. Ha? Kitang duha magpa-check up darling, kay mura di na para sa una nga sweet kay ta, lahi naman karon. Ha? So, sa akong balikon, wala kay prueba nga nasa laing ka-date dito, pinaagi ng mga chat, mga post sa Facebook or whatever other gadgets nga makuha mo. Wabay mga butang diha nga imong makitaan nga magduda ka, wala na lang sa mong nahuna. Pero naakay madetectan nga makapa-enhance sa imong pagduda, mo na kung giingon ako nga pwede mong duha mo adto sa laboratory, kamong duha magpa-check up. Bahala na ko sa imong alibay, kamong duha nga para ma-confirm kung naa ba siya mga infection, no? Posible man siya na siya fungal infection, nald, or kanang dili sexually transmitted ba nga uban nga kuan daghang ng mga yeast infection, no, posible na. Okay, so inaw ta kasabot ka sa kung explicar ni Moral diya sa south of Cebu. Kumusta naman si LP Alpanti diya sa Miglanilla, si Nestor og Linda Pasaylo. Kumusta naman atong mga tao diya sa kuan mga silingan diya sa Kantawan, musta? Mamuhi dag manok, baboy, kanding, maayo pagkabuhi kay ug di siya ta mabuhi-buhi, man siya taylingaw. Pero siguraduhang di ka makahasol sa imong silingan. Kung makahasol, then di close. Ang itag laing lugar nga dili makahasol. Alright, so now nakay nakutlo naldog ngadto sa libuan millions nga naminaw din sa programa kini akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. With Attorney Eileen Bathan sa inyong mga legal mga problema. Andam gimig tagana. Thank you very much. Taas kita greeting din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatakaraman. Daghang salamat o maayong adlaw. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Mark, 30 anyos. Itago lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong paghatag og review sa among gibakasyonan. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Han, mamakasyon ta na. Samtang wapay klase ang mga bata. Okay kaayo, Han. Mangita ko dayon og kastehan na to, ha? Aron makabook ta dayon. Sige, Han. Wow! Kani, oh. Tanawahan, nice ang pool. Og nindot pa kaayo ang mga rooms nila. Tanawa, good? Wala. Bitaw, no? Ug napay park sa mga bata? Oo. Ug sigurado gyud nga malingaw ang mga bata din, he. Mao gyud. Tempa, pila ni? 5,600 per night? Okay ra, Han? Kumbati. Sige. Mag-book ta dayon para nga makabakasyon na ta. Maligo ko, ma. Later na, anak, ha? Hay, magka ang ilang pool? Nasiguro sa loyo. Ato ta sa front desk na para nga mag-check-in na ta. Ha? Oh. Timpa. Han, mo na imong gibok? Lahir mo lagi sa picture. Murag, mao man ang porma sa picture, Han. Pero, dili ingon ani nga murag. Ay, maho kay ngok-ok. Ma, ligo na ko, ha. Sige, Han. Uban na lang sa anak ko si Dudong sa pool. Ay, wa naman may pool, sir. Gipa-close naman. Ha? Nga nung ang nakabutang pag-book na mo, naman lagi pool. Wa to ma-update, sir. Unsa?
Binuang sa ning ila. Magunsa man ta dinhi? Magsigal ang atong mata dinhi sa kwarto. Hasta ang ilang gibutang dito nga park para sa mga bata. Waha. Sagdilangan. Ato lang ng piyungan. Ugma, mo check out tayo ta. With breakfast na lang atong gipili, di ba? Oo. Hala. Mauni? Mauni ilang breakfast? Itlog linungag og tosino ug usa ka rice. Grabe hag pagpangilad ani nila god. O di ni maayo. Muhatag tag bad review ni nilang resort. Recorded by X Thunder Gaming. Wag gid man sa mong experience adto nga resort. Mao nga wa mi pa nga muhatag og bad review bisan og wa mi ma-out sa mong resort. Pero wa ko kay bao nga nadi ang tag-iya sa resort og nakit-istorya ni namo. Ug unya, Usab ning inyo, di mo maikog mohatag og bad review nga puro mga mayo og review ang gihatag sa mga tao dinhi. pero sir, di man gud mao ang among na-experience sa among gi-expect. Mahal pa kaya yung resort. Unya, mo ra ni makuha namo. Wa man lang mo'y pahimangno nga dili day updated ni nga post di ay. Pasensya. Medyo naalay problema sa resort maong wa may maghatag og maayo nga service. Pero sige lang, hatagan ta mo og voucher para magastay mo og balik dinhi once nga mabalik among pool. Dili na sir. Di na may balik din eh. Uy, diha di mo nga resort. Nakatrabaho mo ko diha. Mo ba? Oo. Ngil at nagbatasan ng tig-iya Muna ni pahawa ko. Pero ako ba? Nahibuong lang ko. Paano mga nindot mag-review ang kining yatag sa mga tao nila? Da, kamera mo mga staff god iyang gisugo nga pabuhaton na anang account. Nya, Oh. para muhatag og nindot nga review para mailad ang mga tao. Kung mao na. I-post na ko ni sila sa Facebook. Han. Niya may nagsigig text na ako. Isa man? Ang tagiya siguro ni ay. Kay matod pa diri ay nga kung dili i-take down ang post o kung dili na tuusbon ang bati nga review sa ilang resort, bantay ng kunuta. Ikiha kunuta nila. O kung musukol kunuta, ipapangita kunuta niya sa iyang mga tao. Unsa? Bisan og napay mga hulga sa among pamilya, wa na ko i-delete ang post kay dili ko gusto nga makapangilad pa siya og lain. Mao nga nagkahuna-huna ko nga mubuhat na lang og aksyon. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Makihab ako tungod sa akong pag-post about nila? Oh, tinuod. Negative akong istorya dito pero puro mga tinuod. Ikadong pangutana. Wa magpaila sa akong asawa ang mitext niya. Pero wa milaing duda. Ang tag-iya gyud sa maong resort ang namahad namo. Pwede ba nako siya nga ipablatter? O himuon akong ebidensya ang maong text? Ikatulong pangutana. Pagpangilad gyud ay kunoy binuhatan ining tag-iya sa maong resort. O gusto nako sila nga isumbong sa ilang gibuhat. Asa na sila pwedeng i-report? Ikaupat og katapusan. Gusto nako nga unahan og kiha ang tag-iya sa resort. Unsa may kaso nga pwede na kong ipasaka niya? Kay nang hulga arba siya nga ipapangita mi niya. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mark.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today akong tingog ako Attorney Elaine to the rescue and at your service ang muhatag ninyong tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana mga problema na may punto legal personal mga problema nato sa ato ang mga emotional nga issues no mga suking tigpaminaw ato ang karelasyon ato ang kapikas sa atong crush atong gipanguyaban no sa ato ang abi nato nga naa tay relasyon mga exclusively dating unya way klaro unya na pamabdosan ta unsa ba or gibiyaan ta unsa mga sitwasyon din ha ug unsa man ganin na imong kahimtang nga naginahanglan og kaalam sa balaod ayaw pagduha-duha kaning atong programa wala ra ni dili ra ni siya para malingaw mo sa drama ang atong tumong ani is makat-on mo ug makasabot mo sa balaod sa simple nga pamaagi ug malamdagan mo no sa inyong mga pangutanag problemang gisagubang sa kinabuhi. Busa ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sa atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta man ang ato ang mga naminaw karong adlaw? Labi na sa tanan nga mga nag-like ug nag-follow sa Elaine Tantengco Bathan sa Facebook. Salamat kaayo sa inyong padayon nga pagpaminaw, walay sipyat, no? Thankful kaayo me nga naamo sa amo ang station, nag-tune in ug asa man gani mo. Please, no? Continue to like and follow us on Facebook, no? Naame lain-lain nga ways nga mapaminaw ninyo dili lang sa radyo but also sa YouTube ug sa Facebook. From Castro wa man ko kibawg unsa yan tinuod pangan pero ni private message ni siya. Hi attorney, naminaw minimo ron sa radyo. Hehehe. Now in Mindanao, specifically Iligan City. Salamat sa encouragement on air regarding the bar exams. Thank you kaayo no nga naminaw ka ang ako usa ka abogada, ako usa ka magtutudlo ug assistant dean sa University of San Jose Recoleto School of Law. Sukad pa sa panahon ni Pasarko, 20 ka tuig na kong abogada, 20 ka tuig na sagong nagtudlo, 20 ka tuig na kong nagtabang sa mga estudyante nga makabot ang ilahang pangandoy nga maabogado. Busa, for those years, nakakita ko og lain-lain nga mga challenges nga giatubang o gisagubang sa mga law students nato. And through all of those, nakakita yun ko nga ang katong mo pursige, bahalag sakit, bahala og lisod, magmalampuson gyud. No? This is not just sugarcoating katong akong gisulti sa una, and I will keep saying this nga never give up on your dreams. Dili lang sa pagkaabogado, no? Maski in anything. Kay ang mubangon, mubarog, mamaphat, no? Nya mo hapit pag yung pagwapa, no? Maugyoy magmalampuson, maabot gyud sa iyang destinasyon, makakabot gyud sa iyahang pangandoy. So muna, no? Laban lang gyud ta always, guys, diba? And thank you kaayo for your message. Thank you kaayo nga naminaw ka. Letter sender nato karong adlaw si Mark, no? Si Mark ning suwat ni nato pinaagi sa kiniyang Akong Suliran Official Writers Page. 30 years old, di siya magpasulti sa iyahang address, atong respetaran ug ang iyahang pangutana naaman gud ni sila nagbakasyon ni sila unya naghatag sila og review, no? Kay of course mahal pud baya 5,600 per night, no? Unya ni book sila unya pagtan-aw nila naskaman sila lahi sa picture di maayo niya daghan kaayog ok kunya baho pagyud kuno no suwa sila nalipay sa ilahang experience so nagatag sila bad review no nga maski kuno wa pa sila ka-out ngadto sa resort nisulti na sila nga bati pero ang tag-iya na hurt siguro nakigstorya nila no so of course gihulga sila ilang ipa-delete ang post niya wa niya gi-delete ang iyang pangutana
Mauni, makihab ako tungod sa akong pag-post about nila. Oo, negative akong gistorya dito, pero maumay tinuod. Wa ako kakita actually sa imuhang post, no? Pero kung factual lang nga experience based on customer satisfaction or dissatisfaction, I think dili ra pug ka madaot, labi na og ang facility itself, no, ang imuhang gipasabot. Pero I will be honest with you, no, Mark, ug sa mga naminaw nato karon, kung online booking manggod usahay naman ay mga reviews, no, nga dili. Pero if it's a matter also, depende gud siya. Although I'll be honest, na ako'y thin line siguro on damages and libel nga pwede nimo kuan kay usay naman na rate or review us, no, kung inana nimo pagka diha nimo nga portion gibutang ang imong review, dili gyud na siya kay you have to give an honest kuan man kung makabutan na rate or review us na sa kanang mga Agoda, booking.com, TripAdvisor, how was your experience, dito na nimo gibutang, dili gyud. Di gyud kinangutan naman sila nimo, imo man ng opinion. Pero kung pananglitan ang method nimo was in your personal page, maingon jud ko magdepende siya giunsa nimo pagsuwat o kung unsa pud ka factual ang imuhang pagpost. Pero usually dili man kaayo kay it's part of commentary, free speech ug pagsulti nato about customer satisfaction, no? So borderline, pero I will say nga no, no? Nga di ka makiha o makiha man gani ka na ilaban. Okay? Ikaduhang pangutana, wala magpaila sa akong asawa ang ni-text niya, pero wa may laing duda. Ang tag-iya ra gyud sa maong resort ang namahad na mo. Pwede ba nako siya mapablatter ana ug himuon na kung ebidensya ang maong text? Okay. Pwede, pero I don't think that would be a basis makakihata because for criminal cases kay wa may reasonable certainty, no, of dihang dapita kay wa man ay proof ug ebidensya nga siya o gusto ka pwede man ta makapacheck na ron kay di ba ang mga register naman na, no, so pwede na to ipakreklamo usa sa NTC to check kung kang kinsa to registered ang phone, i-blatter sa para na kay basis to determine kang kinsa to nakarehistro ang telepono or ang SIM card. Yeah. Ikatulong pangutana, pagpangilad yun di ay kunoy binuhatan aning tag-iya sa maong resort. O gusto na ako silang isumbong sa ilang gibuhat. Asa na sila pwede i-report? Now, I don't know if the resort is registered by the Department of Tourism. So, pwede na nimo i-report dito kung accredited sila. Or, pwede nimo i-report ngadto sa city or municipality kung asa sila ni belong para ma-revoke ang ilahang business permit. Or, kung wa sila business permit, samot, haros, mas mareklamo pa nimo sila. Kaduha, pwede po nimo silang ireklamo sa DTI or even sa BIR o wa man gani mo isuhig resibo niya, nagnegosyo sila, no? Daghang forum by which pwede na nimo sila mareklamo sa ilahang pagbuhat. Pwede po nimo silang i-report actually sa Facebook, no, kay para or asa na nga online platform na nimo sila nakit-an niya imong ingnon nga nangilad sila para makamatngon pod kung kinsay mga ni-endorse nila to see nga di na sila pwede kay madaot man pud to kung kinsa og naa man gani, no. Ikaupat o katapusang pangutana, gusto ko nga unhan og kiha ang tag-iya sa resort. Unsay kaso nga pwede na akong ipasaka niya kay nanghulga siya nga ipapangita mi niya ngigara pwede ra gyud kung kaila ka, pwede ra gyud, no, kay kung fraud to nailad mo, then pwede other forms of deceit, no. So ayaw mo ka problema ana, pero better siguro nga makuha gyud og matan-aw sa usa ka abogado ang mga papilis sa inyong pag-book, no, og mga proof og other documents kay para basin na ilaing pwede makiha didto. Okay? Mga sukintig paminaw, hinawat unta na amoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Dindo, 57 anyos.
itago lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong igsuon na bisan ang doktor mismo naglibog sa resulta sa iyang lab test ug sa iyang gibati. Aron iyang sabdan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Dong, wala ka na ko ha? Sige Manoy, ikaw rang usa? Oo, wa may mo ba na ko kay mag-jogging man ko. Na, hala sige. Pag-amping Manoy ha. Salamat dong. Gahi agyog o ning manoy nimo oy. Giing na nabitaw siya nga dili maglakaw-lakaw nga siya ra. Kay na-stroke na baya na siya kausa. Karon tuan ha, nag-jogging ko no. Sagdi na lang gunang bana ni mo nang. Ayon saon man nga, gusto magyud siyang pasingot. Ug murag, gusto sad na siyang mamawi sa iyang lawas sukad nitong na-stroke siya. Ay, ambot. Ambot lang aning igsuon ni mo dindo. Ayaw kabalaka na. Ipakutaan ako na sa akong kailang nga doktor kung okay ra ba na nga nag-exercise siya. Wa man ay problema. Mao ba? Oh, as long as inanay ang iyang pag-exercise, kanang dili niya pugso ng iyang kaugalingon ba? Mas maayo man sabna sa iyang recovery nga maka-exercise siya aron ma-practice og balik ang iyang pag-balance. Sige. Ako ingno ng asawa sa kong magguwang anak dok ha para dili siya mabalaka. Dong, dili gyud maayo para niya. Ha? Ngano man ang? Niami si Manoy nimo karon sa ospital. Kay na-stroke na sa dugosab. Unsa? Manoy, unsa naman taong ka, uy? Ayaw na intaw pagpapadlong, uy. Mangod. Ay, mag-amping na jud ka, uy. Pila na goy edad nimo? 69 na gud ka. Ayaw na gud pagbinahi si mong oo. Wala lagi. Moingon lang nag-o lagi. Pero kung mamaayo na, magtuman na sad siya sa iyang gusto. Kinahanglan nga mag-amping yun ng maguwang ni Mudindo. Delikado na na. Delikadog maunsa, dok. Delikado kung mausban pa na siya og ka-stroke. Diha na lang unya na siya kutob. Unsa, dok? Recorded by X Thunder Gaming. Magtuman yun ang gusto nga kong maguwang. Kung unsay gusto niya, basta feeling niya nga mabuhat niya, tumanon guna niya. Nagbantay-bantay mi niya sud sa pila ka tuig. Unya, Dong, na-stroke na sad si Manoy nimo. unsa nang? Ngano naman sad? Ay, nikalit man lang. Nabisi manggod ko sa ako mga lakaw. Unya pag-uli na ko, muna siya ako naabda ni Manoy nimo, nguha na maglihok. Unya nang. Kumusta man si Manoy, ha? Ay, gimonitor pa sa mga doktor. Ay, nabalaka na gyud kay kung Manoy nimo, Dong. Ayaw ka bala ka nang. Fighter na si Manoy. Dili lagi na mo surrender. Ay, salamat taon, oy. Nga okay na jud ka. Ka-recover na yung taon, Dok. Ayaw na gud og kumpiyansa, ha? Ikatulo na ni mong chance, noy. Mayo gani kay. Nakaya pa nimo. Ngano man ka? Ambot, pila na may kaadlaw.
Pirmi lamang kong bikugan. Dong, Dindo. Dong, ari ami sa ospital. Kaya giatake si Manoy nimo. Unsa? Kumusta man akong maguwang, Dok? Ay, kusog kaayo ang iyang heartbeat, sir. Pero wa man siya maglisod og ginhawa nga unta. Kasagaran sa mga pasyente nga ingon ini, maglisod naman og ginhawa. Mao ba, Dok? Pero nagpaabot mi sa ubang results sa iyang lab test, sir. Mo update lang unya mi dayon, ha? Sige, Dok. Salamat. Buhi, maghiday ko na. Baya, no. Salamat ka kay buhi pag yun ka, Hernan. Manang, nagpadong ang doktor. Ma'am, sir, kumusta man ang pagpangihi sa pasyente? Okay raman siya, Dok. Magsige man siya pangihi. Okay, mao ba? Makalibog ni Da. Nga naman, Dok. Dili siya angay mag-ihi-ihi. Kay nihubag ang iyang prostate. Og nag-abot na ni og ang iyang kidney. So, ang ayon ta, maglisod na ni siya pangihi. Mao ba, Dok? Og may usap ako nga ibalita ninyo. May pneumonia cancer siya sa prostate. Unsa? Wa ako magdahom nga ingon ana na day ang sakit sa akong maguwang. Kay dili man maklaro sa iya mga lihok. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Gisigihan og bikog ang akong maguwang sa wa pa siya atakiha. Usa na ba to sa mga sign nga padong na atakihon ng tao? May koneksyon ba na? Ikaduhang pangutana. Katulo na stroke ang akong igsuon. Og swerte na lang jud kuno nga nakalingkawas pa siya og buhi pa. Posible ba nga malahusan na siya kung mauspan pa siya stroke? Ikatulong pangutana. Magsigi og ihi-ihi ang akong maguwang. Pero matot sa doktor, dili ko na maoy angay. Kaya ang iyang prostate nihubag na kuno ni ug nisikit na siyang kidney hinungdan nga dili unta siyang angay mag-ihi-ihi. Unsay posibleng nga rason ana? Ikaupat o katapusang pangutana. May pneumonia cancer sa prostate ang akong igsuon. Angay ba ming makulbaan nga dili na normal ang iyang gibati? Kay bisan og magluya siya, pero okay man ang iyang pamati. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Dindo. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga kong suliran. Anana sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako. Psychological, emotional, ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kanyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini nga kong suliran official writers page o diba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, forgiveness frees the heart from more than it excuses the past. Forgiveness frees the heart more than it excuses the past. At is according to Father Al, no? Okay, so pasaylo lang ko to. Pwede masayop na to, masayop ng tanan. Pero doing it again is dili na nasayop, kundi tinuyuan na. Ang ato magtatampo karong adlaw si Dindo, 57 years old. Doon man gibutang yung address. Punto medical ang problema ni Dindo. Tumasa na bati na to sa drama. Sa may atong i-great karon ha. Mayong pagpaminaw dai sa mga taga Perilos Karkar, ha? Raman tong akong gisuwa to. Salamat kayo, ipahangyo ko ninyo sa akong ipalit nga lansang. Isa na ito yung mga nga ninyo. Si Giseline Narbasa, Christy Diparini, Belinda Albiso, Ruela Kabkaban,
sa Janro Construction Supply, Perilos Carcar, ha? Silingan nila mga Navasquez family, no? Mga taga Kalawisan, Lapu-Lapu City, mga si Leona Marquez Veloso family, musta naman si Marian, si Gary, si Carlo, si Janelle, si Vanessa, Bilardi, Ryan, Ayan, Barbaho, no? Yun sa kaning Rachel, Doris Tabutabo, Dr. Jennifer Alrec Antibo, Rachel Echeverry o si Rapi Torniros, sa Paho, Ubabag, Lapu-Lapu City, no? Mayong pagpaminaw. So going back to our sender, si Dindo, may tungkod ba ni siya iyang kuan ba to? Igsuon ba to? Unang pangutana, isigihan og bikog ang akong maguwang, mao gyud yang maguwang niya. Sa wala pa siya atakiha. Usa na ba to sa mga sign nga padung ng atakihon ang tao? May connection ba? Yes, daghan kayo na ang mo kuan gani mura muhaw imong tangkugo nya di ka kasabot mura kag malipong magduog-duog so mga maglisod kag ginhawa ang ubang gani mag nosebleed headache o kuyawan ka magkusog kay mong buto-buto ang imong kasing-kasing so na may mga tilamad doon nga taas na kay imong blood pressure labad imong ulo akong balikon mag-anxiety ka. So, kanang mga blood pressure nga 130/90, alarming na ug kanang 180/110, porbida buto na nga tong mga capillaries ana. So, sa may mga hinungdan ani Dindo, na kay posible na kay sakit sa kidney or infection or diabetic ba ka or naa ba kay problema sa pagginhawa, no? So may tabo ni take warm bath nga relax, breathing exercise, you may drink water, and you may take medicine nga makapaluwer og blood pressure, no? Ingna imong maguwang. Kaduhang pangutana, katulo na stroke ang akong igsuon, ug swerte na lang gyud kuno nga nakalingkawas pa siya og buhi pa. Posible ba nga malahusan na siya kung mausban pa siya og stroke? Kung yung posible gyud. So baka para nga dili to mahitabo og usab, inang careful kayo ba close monitoring of the blood pressure sa imong maguwang. Ini blood pressure above the normal 120/80, 130/90, wala na siya. Stage 1 high blood na. Binamutay kag mga tambal, no, nga makapaluwer sa blood pressure, no? Avoid stress, maglikay ka ng mga pagkaon ng mga parat, mga ambo, na siya, ha? So, balikon ako. Naanagan niya yung mga simptoma. Kung balikon gani, parang ma-aware ta. Labad ang ulo, masunggo na ka, buto-buto ng imong dughan, ang imong liog, magtaas kayo ang kanang pulso, magkuan-kuan, mapitik-pitik, maglisod ka ginhawa, kuyawan ka, simptoma na nga naay posible nga stroke mahitabo na. Kuya makuan ka, maparalyze, no? Kasi kadaghan ba sa mga may stroke, mga hemiplegia. Hemiplegia meaning maparalyze half of the body. Kita ka ng mga tao ba nga naa sa mga physical rehabilitation. Maglakaw nga ang usa ka side sa iyang lawas, ang kamot pa nila di na mubayhon tungod kay na stroke. Okay? Sunod nga pangutana, magsige og hihi ang akong maguwang. Pero matod sa doktor, dili kuno na maoy angay kay ang iyang prostate ni hubag na kuno ug nisikit na sa iyang kidney. Hinungdan nga dili unta siya ang ngayang mag-ihi-ihi. Unsay posible nga rason na ani? Kumato akong gingon nga kung naa kay taas nga blood pressure usa ni ana, naa kay mo komplikar nga kidney problem. Labi na yung taas pud imong blood sugar. I do not know pila edad ni imong maguwang, pero kung medyo edad na, posible nga naa na po problema sa prostate. So we need to have a thorough medical check-up, dili lang kay nang over the counter lang mga problema kay kinahanglan gyud kung prostate ang atong hisgutan, kinahanglan gyud urologist nga expert to niya ang mga problema ha. Okay, sunod nga pangutana, ikaapat. May pneumonia o cancer sa prostate ang ako igsuon. Ang balming kulbaan dili na normal ang iyang gibati kay bisan og magluya siya pero okay raman iyang pamati. Kung mag-pneumonia or cancer, that has to be addressed by medical intervention. Pneumonia depende sa bakterya, maghatag tag antibiotic. Ug sa cancer, usually ang treatment sa cancer symptomatic
buta sabot nga kung sa may gimo niya maura po na itambal, no? Nya kanang cancer magdepende sa location, ha? Kung in situ pa or napa sa original niya nga site, nag-operahan, posible nga makuha tanan or majority sa mga cancer cells. Pero simba ko lang og nakametastasis na, ang term nakametastasis, nakalamay na sa laing parte sa lawas, paglisod na sa intervene kay siyempre mukomplikar naman to sa asa paingon ng cancer cell sa laing parte sa imong lawas. Kinahanglan tanig mga surgeon and oncologist nga mo tambal na ni nga mga problema ha. Alright, tinata kasabot ka dindo sa kung speaker nimo about sa problema sa imong maguwang nya. Padayon lang ang sa may tambal nga bisita siya ang doktor nagatinder sa iya. Nya avoid dos mga akong ipang-mention nga dili ang buhaton. So once again, ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Batan. Thank you very much. Kanunayon ng pagpaminaw sa atong mga programa. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakaraman. Daghang salamat o maayon.